What's up mga kuya quiz? For today's video, kuyugis ako ninyo kay ato ni i-continue. Kay mangita ta direk fighter na isug kaayo sama sa uyab nimo. What? Bitaw mga kuya quiz, let's go. Kuyog yapon diay nato diri si Quiz Danmar Nuevo. Magbuhat sa diay mi diri sa sudlanan sa kaka, fighter, damang or unsabay tawag ani ninyo. Comment down below kung asa mong lugar nya unsay tawag sa spider or gagamba dira sa lugar ninyo. Kay fighter or kaka ang tawag ani sa Cebu. Nya damang ang tawag diri sa mga taga Masbateño. Nya unsa man sa inyo. Samtang wa pa kaga-comment, shout out diay sa ko ni Sir Jober Negredo at Iblaus Robert ng Cebu. Sakto ba ka ang pakabasa nako? Basta kay yang gingon, shout out loads watching from Cebu. Matsalam sa mga sulid kuya quiz mapa YouTube, TikTok ug Facebook. Kabaw ba mo na sa simpleng pag-comment ninyo og hello, ganado na mi mo gama og video. Maong back to the video. Mawa o. Muragwa naman mi ani na mao. Kay nabta na og pila ka minuto ang pagama namo aning pusporo. Dali raman unta to. Sama kadali sa relasyon ninyo. Huhay. Nagtuo ko gumana. Maguba pa man hinuon ang mananap. Labas sa mga batang 90s katong nindot mo gama dis. Kay nagkahinumdum ko sa una, gamon lang namo ni gamit ang Paula. Palwa. Human na, huyup-huyupan pa murag naikuha na. Ali, kuyog ta, pangitaon na to siya. Sana all pangitaon sa you what's up kuyog sa tadiri kay mangita tag mananap. Karon ra ka makita og nangitag kaka pero sa sapa. Unsa man jud ko is kaka o paka. Joke ra bitaw quiz ni Agira mi dira. Hawa ni si quiz DM kay naay nakita. Buhay. Buhay ngayon. Muragwa matingali kaka sa sapa maungusaka tadira. Sabay set up diri sa kamera. Pangita dayon aron ingnon nakabalo pa ta. Pero ang tinuod na hadlok gani na mugunit og kaka. Kita manggod ko ana sa pelikula napaakan sa gagamba naging gagamboy na. Nya siya napaakan sa uyab niya pero di na ta maghisgot ana basig asa pa tayo mapunta. Ohaha. Tiguwang na jud ay tama ko is kay di na ta kahibaw mangita og kaka. Nyang akong buhok simiupaw sa dira. Ay ambot na lang mga kuis masubay pamansad na ako ni sa una pero karon lahi na jud sa mulahi sa jud ay sa pagdagan sa panahon sama sa feelings niya. Maong sige kuis DM ikaw na pangitawag asa tanag kulang anong biyaan ra gihapon ta. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.